kapuso, dili gyud maikalimo nga mas nagkabataan na ang mga nagkasakit sa kidneys. Karong bulana sa Marso, subay sa National Kidney Month, ginapanumduman kita mga kapuso na kinahanglan nato at imanon ang atong mga kidneys aron makalikay sa mga balatian. Ug this morning kapulutan gyud nato og inspirasyon ug leksyon ang journey sa usa ka kidney patient nga tubong Malay-Balay, Bukidnon nga despite sa iyahang kidney disease, life must go on gihapon ang iyahang boto mga kapuso. Dayon dinhi sa At Home with GMA Regional TV, Miss Josimay Tangcogo, kauban ang iyahang kuya na si Jose June. Good morning, kamusta mo? Good morning, attorney. Okay lang ni attorney, kamulo pa mi o padayon sa among mga laboratories para maka-fit gyud mi nga maoperahan. Josimay, 2 years ago na-diagnose ka og end-stage renal disease secondary to chronic glomerulonephritis. Paunsa pa nagsugod ang tanan? Last June 2021, attorney, after sa akong 12-hour na shift, kanang naglabad akong ulo, nagsukap ko, night shift man to. So abi ra na ako pod og kanang tungod ra sa kakapoy sa among duty kay busy gid kaayo to. Nagpa-laboratory ko dayon mo dayon diretso na ni gawas ang result nga ang akong creatinine taas 7. Mao toy sugod jud sa akong pagkabalo attorney sa akong sakit. Patihangan na sayran nimo nga aduna kay end-stage renal disease secondary to chronic glomerulonephritis kon ESRD. Unsa nimo unsa imong initial reaction, unsa pud nimo pa-process ani nga news, and how did you disclose also that information sa imong pamilya, especially sa imong parents? Attorney, pagka balog yun na ako, pagtawag sa ako sa akong result, na kuratan gid ko, na shock gid ko, diretso gid ko nga nag-uol kay kabalo ko as a nurse, kabalo ko kung unsa ang mga possible dayon nga mahitabo after lisod siya dawaton gyud unta. Pero pag-process sa akong kaugalingon is kung unsaon ako nga masolusyonan siya sa ako ang pamilya, ako silang gipang ignan na murag at first wala pa kayo nila na feel ang kabug-aton sa sakit. Pero akong gi-explain sa ilaha nga dili ni Joe o mao to na prepare na ko sila. Jose June, among nasayran nga duha mo ang gipilian nga mag-donate og kidney apan ikaw ang nahimo nga perfect match sa imong ate. Unsa imong initial reaction after discovering this? Ako may fit nga mag-donate og kidney sa akong ate. Ibati ko nga nalipay, na overwhelmed, pero nagid ang kakulba gyapon kay siyempre dili na kuha ng imong kidney, dili na duha, siya na lang kung makadonate. Ako gyud kayo mong believe sa imong Jose June sa imong sakripisyo pagpakita sa imong gugmaalang sa imong ate. And also Miss Josimay, aside sa imong pamilya, aduna pud kay mga friends nga mingtabang sa imuha. Sa matter of fact, among pong nasayran nga naghimo sila og usa ka fundraising activity alang kanimo. Unsa ang imong gibati nga aduna pud kay mga friends and families nga ningtabang sa imuha to be able to help you fight this battle? Sa gibuhat sa akong mga kauban, dako kaya mong pagpasalamat sa among pamilya kay nagkamalisod ang tanan sa na pandemic pero naghatag gid sila og effort, extra time, sakripisyo para masuportaan mi sa among plano nga maulagi mag-kidney transplant. Mo to nga nagpasalamat kaayo ko kami sa among pamilya sa ilang gibuhat sa among Unsa bay nagahatag sa imuha og motivation aron nga molaban gyud aning imuhang sakit? Number one gyud akong family, attorney. Sila man ang number one gyud nga gahatag og kusog sa ako ug ang akong pagsalig sa Ginoo nga kung tagaan ta og problema, mas solusyonan ra gyud as long as dili lang gyud ta mo stop sa ato ang pagsalig sa Ginoo nga kanang sa giingon pa habang may buhay, may pag-asa. So dili lang gyud ta mo undang kay once nga ikat na to ang atong faith ug ang atong hope, mawala ang tanan.
Jose June, dili gyud lalim ang imuhang desisyon nga ihatag ang imuhang kidney sa imong ate. Isip igsuon og makita nimo ang kalisod sa iyahang sitwasyon nga iyang ginaagian hangtod asa nimo kaya mo sakripisyo alang sa imuhang igsuon. Sakripisyo yun ko hantod sa tama na ko mabuhat para sa iya kay isip igsuon pinagkabalo ka nga siya mismo nang inahanglan ug tabang. How do you see life right now? Life is a blessing. Life is a blessing and should be lived every day. Miss Joseme, how about you? Unsa pud ang imong mensahe sa imong igsuon na si Jose June na andam gyud nga mo sakripisyo alang kanimo ug sa imong pong mga higala that who did everything pud aron mamaayo lang ka? Sa akong igsoon dudong, daghan kayong salamat kay kabalo ko nga dili sayon ang pag-decide pero despite ana iya gihapon gihatag willingly sa ako so salamat kaayo. Lastly, Miss Joseme, unsa ang message nimo sa atong mga kapuso viewers ilabi na nga karon atong gina-commemorate ang National Kidney Month? Sa atong mga kapuso viewers, hinaot nga kitang tanan mag-atiman sa ato ang lawas, dili nato pasagdaan ang atong kaugalingon, dili ta magpalabi kay sa giyon pa ang sobra-sobra dili maayo. Lastly, Miss Joseme, unsa ang message nimo sa atong mga kapuso viewers ilabi na nga karon atong gina-commemorate ang National Kidney Month? Salamat kayo sa At Home with Jim A. Regional TV. Daghan kaayong salamat Miss Joseme and Jose June manghinaot mi sa imuhang healing. May God bless you and your family. Salamat kayo. Kini ang At Home with GMA Regional TV.